Hi, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, maayong buntag no. Maayong adlaw natong tanan, kumusta? Adlaw day karong Martes no. It's 21 na sa buwan sa Hulyo, tuig 2026. Karon din di ana sa laing sugilanon no. Nga ko na ko ang konsultihon ug sa dili pa day no. Shout out tayo ko no kang Idol Sil Nagal. Salamat kayo no Idol no. Nagal sa pagpaminaw no sa sugilanon magikan sa aram in drama o sa tanan nga nagsunod ang dramahan no, salamat kayo sa pagsubaybay bayno ang sawat kampo din kayo no pinada kini sa usa ka lalaki nga magpatago sa pangangajigo bahin kini no sa iyang asawa nga grabe ka sobra ka silusa no mga followers mga listeners no bayno o balik ko sa paminaw no sa kung ako ang pasultihon nga ang sender si Jigo. Kini akong problema bahin na sa kong asawa nga sobra ka silosa. Nga mura gitawag silos nga was lugar. Mas grabe pa ni siya sa uban nga akong nailhan taon kay maldita gyud kayo silosa pa sa was lugar. Pero aron nyo masabta no? Nagkanta-kanta Miss Don Pedro. Inaniwan ako pagsugod ang mga pangitabo. Kanta dong. Itong kantang anhing Tatayoyoy Villame. Larga. Title. Pasiplat-siplat kanako si Inday. Dong, nyara. Lakaw lang sa dito. Okay, lakaw sa sige. Ato dito ko. Kinsa na sa imong gipaatbang-atbangan na ng imong kanta? Kanang mga border sa atong silingan na naa diha sa Bikasbay? Mao na gisigihan nimo kanta-kanta diha, nagpabilib na sa kado. Taka lang kayo, pabili. Taon, unsa taon kayo. Ha? Okay, Isa may giharanahan nimo? Okay, ranaw na yung usuron. Katakantar ko diri. Pawas laay. Pawasla ay nalantan nimo Jigo, nainaong nimo ay hangul kaayo. Sa dibo. Saan may taon nga. Manako to kuso-kuso ang mga linabhan. Waswasi na to. Pakaw nito. Bida. O manugo mo. Panugo lang. Dili kayo masangil mo. Bida hasula biya ninyo taon. Oy! Naunsa naman sa mo, Nora, murag nasaba naman sa mo kaniya. Ay, Jigo. wagod ka ng pasingit ng iya, ngitag away. Oh, dili na maayo eh. Ha? Kasi di maayo tayo. Dili lagi. Yun sa taman nga. Mauwi na yung utok. Laway Ang man. mga problema nga ingon ni anak Jigo, istoryahin na ninyo og tarong. Kana bang gitawag na tog heart to heart to. Dahag heart to heart. Tinamdahag heart to heart. Ay, suway eh. So, ayun tayo. Oh, suway. Basta suway lang. Daghan kayong nagsulbad ha. Daghan kayong nangasulbad ang mga problema ha. Pinagian ng heart to heart talk. At ti mo asawa lakaw. At tumos kwarto ka ng kamurang duha ang magstorya. Pasabta siya. Pangutan, kung unsang yung problema ninyong duha. Kaya last chance na yun yung hatang na ko niya tayo. Di pagilisa mo sa awa ko may mo na. Ay, way, kumus pagsuwa. Lagi tayo, lagi tayo. Suwaye lang. O, lagi. Lakaw na tuwa sa inyong kwarto. Naamkaw sa dito. Natay na Lakaw dito. tuwa. Kanang kamurang duha. O, tay. Ay, kung naminaw pa lang ako ng bata sa akong tambag, dili mo kita kayo madako ng ilang problema ba? Ato na. Nakasuot na siya. Labing siguro magsultian na to sila. Maminaw lang ko sa panahon. Saron? Murag ikan masuilang kwarto. Tuon na sa... Ano man ron? Pero wa mo ko'y nadungog masinagitay. Amay tingali nga ilang panagsulti. Waton ko lang kung unsay resulta. Biyabli ng pultahan. Si Chico, siya ka na may gawas. Yun na. Naunsa mo na siya? Nagpangungunit mo na siyang naong. Ano man? Tay. Unsa man? Unsa man na hitabo nga ano man ka? Tay. Oh. Tay.
Mura magalit nga ano ka, nausa ka. Nagunit ka bang ugusin mong nao? Mura magbatagak, tay. Usa, nga ano? Inaigos walop nura, tay. Usa? Ikaw sa ikaw yung pisulti itong heart to. Ayaw na lang dong. Ngita lang tag-timing. Ha? Ang sa timing, tay? Kanang wa ba na sa putang asawa mo? Ato ta silang paring pilo na. Oh, gusto mo ta dito? Mangayo tag-ice dito. Ha? Maginom ta? Sa may inom. Kita mo ka kaya sa inom ta? Para sa imong black eye. Bungot sa ito yung pagtaksidor pa! Ay, kaya katog eh. Magawa sa akin. Itok silang preto-per. Ay, kaya permits ba yun? Kaya tuba na yung taong sawa na itong balita kay naong. Ha? Kadugay? Pagka-ilis niya mong naong. Ida. Mahinay ko bangon. Di lang taon makamata taon. Di lang taon. Aha. Yun ang kamat nun eh. Salamat yung taon. Magawas ako sa kwarto. Sila na paliog ang pulandong. Ano nakamatay eh? Nakamatay? Ito, balik. Hindi ko nakamata da. Magdayo ko. Muhinay ko. Ablis waltahan. Dayon, ako isira. Uy, nakusugin mo na ako. Ibig sinayot, parbida. Ha? Ibig taon ka mata doon. Wala, okay ito. Gisira na ako balik. Usubon ako. Agay! Uy, bungot sa ito eh. Agay! Day, nakamata di ka? Di ba may bangon ko? Di ba, may bangon. Di ba naingon ko nga isira na ng pultahan? Ikaw sinong ka? Nagbatag yun ka ito, day. Tugtuan mo na ko natog. Asa ka? Ano ni kawas ka? Nangihit ako, day. Mangihi? Lagi, kiunki ko. Tana. Asam ka? Mangihi mo sa ka? Oo, nangihit ko. Makuyog ka? Dili. Dili kay mo kuyog lang. Ako gyud maggunit ana. Ako mo wisik-wisik ana. Dali na dali. Inaanay taon kagrabe ang akong asawa. Ultimong pagpangihi, siya ko na'y muti-ti sa ihi. Berbida ni Kuyog pagyud. Unya? Usa naman ha. Tigo, sige lang kang higda diha. Sige gako sa nang unlan. Usa man dili ka mo trabaho. Ilang may na trabaho tayo eh. Ambutan eh. Ayaw paghinanggaw niya ha. Dili mayalang na yung mapagpangitag trabaho. Bangon niya. Bangon. Ngano din na siya tay? Ay, wa ko rin sa ganahing mo trabaho. Nga naman. Wala na siya magkakita siyang kabit. Mao nang sige na siya higda-higda diha. Sige gakos anang iyang unlan. Patakak mo na taon kaya ano raw eh. Perbida. Ano lang ta Chico oy. Klaro na kay ka Chico. Si kagakos anang unlan. Unsa nag-imagine ka nga imo nang kabit ha? What ang kapit perbida sa Di ay, tell it to the Marines, Chico. Nainaw ni mo. Nasaan mauli mo. Marins sa yung perbida. Kapare ay, hangol. Ako pa ninyo, no? Ha? Kamu ba? Mauna inyong problema, ha? Istoryahin ko na ninyong tarong, be. Kaya bang mag-istorya mo, bugnaw ang inyong mga bugnaw na inyong mga nagsulti mo. Sulbara na inyong problema nga kamura. Ili kay sulbaro ninyong pinagis away. Bitaw. Pero kini ito siya, tay. Kani yun siya. Init yung kini siya ko. Nya, pataka na bang silos? Bisag wate, gibuhat daw tan. Ay sus, wag ko tao. Ako ilara, Chico. Kay dili ko karaang tao nga natao ka ni Adto. Natao ko sa bagong panahon. Awa na siya, tay. Awa. Awa tay, nay. Oh, tanawa? Tanawa. Oh, naghinuktok na sa siya. Naghuna-huna na sa das iyang kirida. Bida kirida. Kamawag ako sa kirida. Uy, ako pa ninyo, no, para nindot kayo ang inyong adlaw, hala. Mag-date ko no mo. Bakasyon mo, usa ka lugar ka ng kamurang duha. Kamira duha, tay? Kanang way makaditurbo ninyo. Pagtagbaw mo para mas, kanabang na mo yung selos ninyong usa-usa. Unya, tay. Di kam kuyog. Ay, ayaw na lang, kamo na lang. Oo, unya, tay. Di ka madlo ka ikaw rin isbay, ha? Purbida sin mo. Di ka paso ikaw rosa, ha? Huwag mo lungag ni mo? Huwag mo kaluto ni mo? Tuod. Kuyaw na lang ko. Abungkot sa ito. Pre, ako pa mo. Kanay mo usawa, imo mo na higos duldul. Pidas ni mo, pre. Nga rin higot mo duldol, pre. Murag di mo na normal yung gibuhat ni mo usawa, pre. Sobra naman na iya. Di na mao.
Kung kinapiyaw ka, iba ka, be. Di na naman, pre. Tinood, magsilos mo kita. Magsilos mo kita. Pero, hindi siya naging wala nagagrabe, eh. Meron ka na Pedro, kana yung bagong uya bro, katong mga 50 kape na sa, di mo silos, grabe kayo. Oo nga, ako pa ni mo, pre. Iyagot nas dol-dol lang yung mga asawa. Aron mauli, anak. Kimurag, nalisuan naman sa pangisip tungkol ang dakong sobra niyang bugma diyan ni mo, eh. Oo, pre, andot. Sulayi. Sulay ano? Sasabihin mo. Sulayi, pre. Ingnagog, di na may epikto. Ah, pre! Patay, no? Tinudon ka na akong isulting pre, andot, no? Naihigot ko niya kasawas duldul. Ha? Ano ka ni? Tinuod mo ka, no? Kinsa naman sa gisigihan ni mo kunahon na. Oo. Imo na sang uyab, imong kabit, imong kirida. Oo, trawa. Ay, porbida. Puya paminaw na niya. Ikaw di ba kapuya ni mo dayo, eh? Wag ilain, anak. Kirida. Sabi ni siya pa, honey mo na, honey, ha? Day. Listen ang lain, wag na ilain, anak. Day, kirida, Ako, kirida. oy, Jigo, naghuwat lagi kong timing. Maka-timing gani ko nga masakpan tamong duha, timan iha na ako'y giandam nga pugakhang para ninyong duha. Ano, nayabag na. Ayabag bitaw. Usa lagi akong hangyo ni mo, Jigo. Ay, kung pakita nga magkuyog mo sa imong uyab, kay oras nga makitaan ta mo, ibitay tamong duha des flagpole. Siya na mo. Oh. Giapil ang nasa kong na kay iyang sulti diha na mo. Kurbo ko sa didi. Ida. Iyo dari behana. Kana kidang la di sa higot si Duldul. Pero asam ko Duldul wa na may Duldul kay himo na magtupik ang kanan. Pero pida pagkasidot. Dai, lakaw sa ko ha. Asam ka? May pakikitaan ko amigo. Nga naman. Usap tao, diskumpiyado biya day mo, diskumpiyado kay ka. Kuyog kay, sige ka pangutana, kapoy kay tubag. O, sige mo kuyog ko. Di ginaw ko magpabilin. Una araw mo na inata ka. Naibaw ko mukuyog yun sa nako. Kay dili mo yun siya mapabilin basta malakaw ko. Kay diskumpiyado mo kay ni. Pero lipay sa ko. Kay gilabad akong kunusaon ako siya pagda. Nga mahigutan ko siya sa punuas duldul. Unya. Asam taan ni Jigo? Magkita ta punuan duldul day. Duldul? Oh. Namo gyud nagsulti nako nga naay punuas duldul din eh. Do order ko no dadya. Ay, oo, marang nakabantay ko anak dong. Tuwa dito ay. Adi man. Dito ba dapit ba? Dali, ato ta dito, oh. Very good. Sige tara. Sige, ta na, dali. Pagi siya kay bao. Kasi ako higot duldul. Dong, kisa naman sa ginahon ni mo, imo na sang kabit, no? Oh, no. Wala itaw ng kabitaw no ra. Naon sa kataon ka. Bantay bitaw, ha? Laing gid imong gianhi din eh. Bantay lagi ko. Asa duldul. Ay, asa duldul. Kana! Ha? Nalay mo gipangita ang dol-dol. Hay ba? Kana ko do kanang puruan nga nagbarog mo na dol-dol man na. Oh, mao din ni duldul. Kada kutong tiri, maro siya. Kana! Dali day. Kini, dali, masutas koral. Uy, tempo, uy, basi makasampantas na kaya panangid sa. Ha? Mayo! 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 Ano day, uy, mag-usa makadaan ng dol-dol-dong. Anak ko higot. Mayo! Naitaw! Ay, ha? Hala, gwapo. Bangas ka. Wala, patay. Uy, kumusta naman ka, uy? Uy, hala, uy, gwapo ka rin mo, uy. Ano lagi ni? Muna imong gianhi, Jigo, ka ng bayhana? Muna imong kabit, ha? Mga panuway mong dagos. Ay, di, tao na ba? Tao na, ay! Dili, di, ay, pa! Agay! Ikasakit mo! Day, bidawa taon. Wag ko kailan ng bayan na taon, day. Anis pa, wag ko kailan. eh, bot-boton pa! Agay! Ulit ta, mamaulit ta! Sana ulit ta! As ka malasal abi na kong sulban akong problema, sabot mo doon. Katong babae nga, sugat na ako, anak tos tag-iya sa bahay, naa di tao duldul. Mao to, nga, nasa di tao ito'y gamay taon, porbida, may to si Dugano silang higot doha. Nga, gika na itong higot na duldul po to siya. Nga, nakabuhi lang taon. Paita niyo kong asawa, saan mo taon ni nako, bam? Ate Pres, paliyong taon, bitabagi ko ninyo. Mao niya akong problema, unsa man ako buhaton taon. Be, unsa man, kung kamoy pasultiyon, Jigo. Hello, Ate Pres!
Sa tanan na itong mga kaigsunan, good morning, Ate Jinjin. Good morning, mga mama! Thank you kay mga mama sa inyong padayong pagpalit. Sa Don, Pepe Tablia kay taas ang energy. Happy, happy, happy pirmi ang mga bata. Pwerte nilang ka-happy kay ting klasinan. Niya taas ang ilang energy. Para sa mga dagko, taas ang ilang energy. Happy sa sila kay na may Don Pepe Dark Chocolate. Unya ugom-ugom sa layang Munyema, OBM Espesyal. Crunchy, crunchy ang tasty fish cracker ug ang Paulitos Macaroni Crunch. Palit na mo ha. Okay, palit yun ta na, ha, mga bata. Ingnan yung mga magyun nga palit yun mo doon Pepe Tablia. Ma, palit mo ma, kay mauna imnon ako pa doon sa eskwelahan, ma, kay padalagsik akong utok. Taas atong energy, mga bata, kung mo inom tana, masud sa atong utok, ang ato ang klase sa atong maestra, kung unsay pangutana, unsay mga assignment sa atong mga maestra, dali na itong mahibawan kung unsa ang mga question sa atong maestra, kay abtik man natong utok sa pag-inom nato sa doon Pepe Tablia. Unya, og pag padung mo eskwelahan og gumugom sa mga OBMA special og dahil mo niya may special. Hamo na nindot kay natong ugom-ugomon. O labi na magtanaw kag TV ugom-ugom mo ana nya mga dagko. La, kung mag-inom-inom mo ang tasty fish cracker og ato ang Paulitos Macaroni Crunch, ang ato ang isyat-syat. Ato ana siyang isumsum. Sa tanong mga tao ni former Kapitan Jun Ramos kinabuhat siyang Miguel Pulgar Fertilizer. Good morning ni mo diha kap sa tanan nimo mga tao diha. Ug ba salamat kayo sa tanang mga tao nga nabalit sa ato ang diha sa Happy Mart Wadluna Kulon Tabunok sa ilahang mga barato kay nga mga school supplies tanan nga kinahanglan sa mga bata atong higayon na nga bisan karon naa pa mga uniform ug sa pa na diha naa sa Happy Mart Wadluna Kulon Tabunok ug maktan duna pagyud duna sir us sa Happy Mart maktan. Ug sa tanan pong mga tao ni Kuya Nick Pipito, Dudong GR Pipito og si Ma'am Shen Pipito nga gilahang mga tao gipainom sa atuang said Panyawan Coffee Mix kay labi na gyud sa roommates nga kondisyon kay ang mga tao nga motrabaho sa inyong panimay kung makainom sa atuang said Panyawan Coffee Mix. Og sa tanang mga tao ni Vice Mayor Choi Asnar, si Ricky Asnar, si Ryan Kaki, Ma'am Casmer Araraw, Lister Daan, kung siya Lister Daan sa Talisay, kung siya Francis Paris, kung siya Joel Garganera, o si kung siya Ferde Rabaya, o ingon man si kung siya Danny Caballero, ang ato ang amigo po diha sa Talisay, kumusta mo tanan diha? Ang inyong mga tao paimna sa ato ang said Panyawan Coffee Mix kay para kondisyon kay na kung unsay mga trabahoon diha sa inyong opisina. Ate Pres! Okay, ulang ko sa pasalamatan. Ang tandaan nga nagtumar, nag-maintain karon. Said Panyawan Herbal Capsule, said Panyawan Herbal Capsule with garlic, said Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa mga high blood, cholesterol, katutas ug sugar. Ingon man, kinang bukol-bukol nato sa itong lawas, ato nang imnan ug said Panyawan Herbal Capsule, kada adlaw, katuluso sa kada inom. Sa buntag, una ka mukaon sa imong pamahaw, inumdaan ko sa kakapsula sa set Panyawan Herbal Capsule. Ining paniuto ni mo, maugyapon, usagyapon kakapsula sa set Panyawan Herbal Capsule imong imnon. Una ka mukaon sa imong paniuto. Mausap gyapon sa imo niyang pagpanihapon, inom na pudaan ko sa kakapsula sa said Panyawan Herbal Capsule. Ug alang na ito na problema aning kidney o UTI, ayaw na magkahadlok. Tugod kay doon na makatambal ana. Kini mao ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang ka kapsula sa Kugon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot alay sa kidney o UTI, Kugon Herbal Capsule. Basta Kugon, lawas, bas Kugon. Okay, thank you, Ate Pres. Sa tanan po nato mga tao, salamat kayo nyo sa paggamit sa ito ang said liniment oil, ha? Thank you kayo nyo tanan ka mo, nasayod yun mo. Kung unsa ka, epektibo atong said liniment oil ngaya, plus atong panuot, pamaol, parakit sa kalawasan, parikos means katul-katul kutos sa kabataan nili kayo pagyutan sa dinggi. Kung mga plus ta sa ito ang said liniment oil, pero sabot ha, anharag yun palit sa butika. Kaya pero gwa mo, layo mo sa butika, anhalo mo sa Facebook, type lang ninyo ang Said Marketing Incorporated na diya mga genuine nga mga produkto sa Said Marketing nga pwede rin nyo orderon sa Shopee. Pag Shopee na mo, bam?
Ayaw ka mga limot ha sa celebrity ko, Jig Beautyso. Plinikar pagbalik sa ato ang klase sa ato mga kabataan. Ingom na sa mga mamututudo, mga ginikanan. Ayaw gyud ka mo kasipyat sa buti ka lamang kamamuta na ha. Sa celebrity ko, Jig Beautyso. Kauban na ka na diha sa mga gipangisgutan ni Goliath o ang paggamit sa ato ang sabon para magpabili ni kitang batanon, younger looking kutis artista, kutis porcelana. Kani mo diha sa Sir Ginny Tormes o Jomare Tormes sa Lagundi, Oslob, Cebu. Kanimo sab Inday Gari Ityong sige mag-ato dagat inig pang naunaw na lang manabon hayo dito sa dagat kadili na mo buha sa celebrity ko Jig Beauty Soap kay doon na kinigluta tayo og papaya extract. Ingon sab kanimo Miss Wara Pungot sa Handmaid of the Lord sa Lagundi o kanimo diha Sally Serna to percent na inyong apo gamay pala pamida na sa pagkatuig duha sa celebrity Kojic Beauty Soap aron magpabilin kitang younger looking doon na mga up doon na ba white head black head doon na itong mong naumar na sunog ba ko sa imong pang-apply diha nga mga pangpagwapa pero wa mo angay diretso ato sa butika pangunta nag-asa na pitang ilang sa celebrity Kojic Beauty Soap nga doon na kanil label nga nakabutang said marketing original ka na ha o dili ka na basta-basta lamang imitation matot pa ayaw ka mo kalimot kay kining maong saingan nini na may mo offer ko do sa hali pinag mag surusuroy apan dili niya ka na original sipiat niya ta ha sa celebrity Kojic Beauty Soap. Thank you. Okay, salamat kay Bamo niya mga kaigsunan. Ang tuksin, maugin mo daot sa blood cells sa lawas sa tao. Ang atong blood cells importante kay tighatod sa oxygen, nutrients ug tubig sa atong kalawasan. Ini kadaot, ini daghan mo takboy na itong mga major nga masakit, cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart disease, uban pa natong balatian. Mao na nga kinahanglan mag G-Detox Plus Herbal Capsule gyud ka kay ang G-Detox Plus Herbal Capsule sa ka natural nga detoxifier. Natural nga remedy tigwag tang sa balatian. Puno sa nutrients nga mao makapaligon sa atong vital organs. Aprobado sa FDA registration number FRH0715. Busa kung gusto kang mawagtang ka ng mga toxin sa imong kalawasan. Mamo hinungdan sa imong balatian waron lig-on gyud kanunay atong vital organs. Inom gyud ta mataga daw G-Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog ang number 1 mo tangtang sa toxin sa tuang kalawasan. Ate Pres, Okay, ang sedo na ito karong adlaw. si Dudong Jigo, Ate Pres. Kisingan? Jigo. Jigo. Jigo Castro. Nya ang akong kumpare taon nga dato na kayo kumpare Jigo pero bayag lang. Nya ang problema ning Jigo Ate Pres kay kini asawa ay kuan kayo kanang silusa kayo. Nya bisag kung saog tambag sa iya ang papapunso taon si Jigo nga mauna na unsaon ba ang asawa pula taon ron si Ate Pres. Silusag yung kayo, kada hinuktok niya, sakit sa may imong giuna-una, ha? Ang imuhan sa kabit, basta maginuktok, Jigo. Imuhan na sa white rabbit, mao na yung parbida. Nya, di nakatambag niya, Ate Pres, nga higots dol-dol, bato nagita siya dol-dol. Kuyog niya ang asawa kay basig na magkita sa kabit. Di ang gida, pag-abot ito sa tagiyas dol-dol, sa naay dol-dol, Ate Pres, ang nisugat nila, ang katumang anak taon sa tagiyas dol-dol, nga dunay sa itawi gamay ba, bago pang higots dol-dol, nakabuhi man. Pag-abot nila siya, uy, gwapo! Ay, kumusta naman ka, uy, gwapuan na ni mo ron, uy, bas, 14 lagutang mura. Nagtuos nura nga maotoy kabit ni Jigo. Mao niya ang problema. Kulata siya. Kapag ano na si Jigo? Doon ay ngamay? Dili, ang ang iyang problema kay, silusay ang asawa. Kunya, mag-usang sila dol-dol. Iyang ikot iyang asawa. Kaya namay siya, grabe ka na yung mga asawa. Namay gatambang niya nga, ihigot at dul-dul pa para mauli anak. Di ba ang dol-dol para na sa mga dili maipangutok? Oh, para sa di maipangutok. Kanabang wa namay, wa masubay studling ba? Lahi na. Oo niya. Pag-abot niya dito, Ate Pres, naman sa ka ng babae nga, wa na sa musubay studling. Di mo na nga, kabuang taos Jigong panagang kay, hoy, gwapo, kumusta naman ka? Uy, gwapuhan na nimo. Nagtuo yung asawa sa Nora, nga otoy kabit. Oh, kulatag mais Jigo. Ang mayong ihigot na to Snora. Si Nora lagi. Si Nora may higot. Si Nora may higot dito di Jigo, ta. Adto sa duldol, kay pataka lang pang, pataka lang pang, siya pangalan na, pangabubo. Maginuktok na lagi gamay Jigo, Ate Pres, ingno siya. Kisa kayo yung ginawa na, ang imor sa kabit.
Sa gamay lang kayong una-una. Mag-una-una siya nga. Mauna. Madto ko no. Pasungin lang di siya. Mauna yung problema. Sa una na ako nga. Ako nga asawa taon. Nga pinangga man tayo ako. Kaya, niya gikan man to. Pinangga ko niya yung asawa. Maulog ito. Gikan sa gigot. Dul-dul tong babae nga di dool niya. Mauna yung problema ron. Para na ako dong sigo. Pasabta sa na yung mga asawa. Dong ikoy-kuyog na. Bisa kasa ka. Para makakita na siya. Wakay uyab. Wakay kuan. Ikoy-kuyog na. Sa asa, dadaa, ngaon mo, ana, suroy, ana. Nya, siyarong, magsilos, magyapon na siya, mangita, magyapon siya paagi nga makasilos, yan mo nga, kita man siya nga, wag ka magbinuang, wakay uyab, wakay gika, sugat ka babae, kay naman siya, imong kiliran, perme, saon mo ni mga anak. Ha, di ba, Ate Pres? Mauna gid yung buhaton niya. Mauna. Anak lang dong. Mauna. Jigo, kanang mga asawa, unsa man kanang, wala na siya salig ni mo? Di, ambot lang ka, wapa ka ni makasas, Jigo. Wapa ka ni apasa dito sa Cagayan. Wa ba kay binuhan? Marinansi. Og sa kuan pa, og sa Nancy doktor Nora. pa, og sa doktor pa, doon na may history sa kuan, TV, doon na may history sa high blood. Ako mo pasabot, wa ba ka ni history? History. Kung wala mabayi sa una? Anak, Ari tayo diris paabit ni mo, paambit. Ari sa Efeso Sige. 5, verse 21. saan ba? Tungod kang Kristo, pag tinahuray kamo, mga asawa, tahura og sundan ninyo inyong bana, sama nga nagtahod og nagsunod kamo sa Ginoo. Mga bana, higugma ang inyong asawa, ingon nga gihugma ni Kristo ang simbahan, og gitugyan ang iyahang kinabuhi alang ni ini. Pag muna'y angay ninyong naunaon, ha? Angay ninyong sa kupon, ingnay mong asawa. Kaya arita diri muli sa Old Testament, arita diri sa kuanay. Tubit utso. Kinis tubit, anak ning, amahan ning Tobias, na. Ako ning basahon diri kaning, tubit utso, versikulo, 7. Ngadto sa ngadto sa 8 hangtod sa 9 nga kitay tulan ang pag-ampo ni Tobias. Ginoo, gipili ko si Sara dili tungod sa kaulag, kundili tungod kay kini usa ka buhat nga matarong. Kaluy kami og itugot nga moabot kaming duha sa pagkatigulang. Imagine? Unya silang duha mingon, amen. Og nang higda sila. Ako nang ibasa tungod kay ilang po nagtiayon punong gyud sa pag-ampo. Ultimo ganing padung sila magdulog Goliat ag-ampo. Kaning imo ang asawa og ginisig. Tudoy, kung ako na pampu, ako na nagpanagsa diha nga. Paano na, og kana lagi, sa among ingon ng Goliat, og doon ay history ang imong, ang ikaw sa una, doon na ba kay history nga na mabahay ka mo ng imuhang asawa, sige, sunod-sunod ni mo, kay doon na kay record sa una, o sa unta man, ay doon mo na bag-una ka, kung doon na kay agi. Ako di sa mapangambo, sila sa, di gina mga bubong na ko, kayo mo kayo history, anong pamabay? Malagi, kuha kay, doon na kay agi. Singan. Singan, oy. Wa kayo dato na. Ma'am, si Lisa, ma'am, di gina mga bubong na ko, kay, wag yun ko history, anong pamabay? Di ba, ma-press? Di ba, ka, ma'am? May kayo mo nang gisgutan. Unsa, oy, nga May nang gisgutan. Kanang yung nana mga pangutan na Ate Press. Nga, oy. Buhay po itong bana ko sa kumanghod. Moingon ko itong bana. May kabaw, doon itulog. Si ma'am siya, nga nooy, noon sa na. Ate Press. Di gusto mo mapreso. Usbati mo kay ako mo tubag. Wag ko histories mo, babae. Mana? Ako mo tubag sa lugar Ate Press. Usba, wag ko si. Wag ko histories mo, babae. Di gyud madungog ko. Kung ako ay puzzle, tihan.